Magluto mi ni Tiwini o pasayan. Tanawa yung luto. Lami kini mo luto guys. Chip cook ni chip cook. Tanawa guys yung ano. Chick cook ka dyan. Sa baho pa lang gani. Oh, sa baho pa lang gani. Wala, magpanilap na ka. Magtubod-tubod na imong laway. Wala. Tanawa, oh, chip cook. Tawa. Tawang chip cook oh. Oo, ito kayo nga bro. Tawa guys. Bayuan yung mo timpla dito. Kung saan yung klase nga luto, sis? Saan nga luto daw? Tanawa guys, yukay. Garlic ka ba? Garlic. Garlic with pasayan. Garlic, pasayan. Ay, namala siya. Uy, Mo ganahan niyo kung magbalik-balik diri guys, kay lamay kay luto si Tiwini oh. Tanawa. hilom ka maso. Oh, yummy. Sarap. Inana ang luto nga naagi pagmahal mo, samod yung kalami. Oh, tanawa. Oo naman eh. So, inana, mas musamot yun nagkalami basta padung na o Valentine's Day ang luto. Ay, panulog ko. Wala ba kay partner? Lagi, balaka kay magatubang ko matuog sa bantayan. Ini Valentine's Day. Kuya. Nitago ko, dili ko mo gawas. Tawag guys. Sabi kayo guys. Gagawin. Asa? Wala ka namang... Asa? Alam mo kayo, ito dagko kayo ba? Dagko. Bay, pinakadagkoan eh. Ano magdagko din? Bye Bye guys. Bye. Abangan. Bukas. Abangan, mukaon mi unya. Lame kayo. Pasayan,